Ceremonial turnover o ribbon cutting ceremony sa duha ka covered courts tunghaan sa Barangay Taglimaw gipahigayon. Aniya ang report. Formal nga gitunol sa kagamhanang lokal, pinanguluhan ni Mayor Rolando Clarex Uy ang duha ka covered courts nga nahimutang sa Taglimaw Elementary School ug Taglimaw National High School adlawng Miyerkules, Abril 1 ning tuig. Ang covered court sa Taglimaw Elementary School nagkantidad og 4,110,000 samtang sa Taglimaw National High School nagkantidad og 4,170,000. Ang duha ka proyekto kumplito na sa drainage ug electrical works ug kumplito sa suga ug uban pang pasilidad. Kinasingkasing nga gitunol ni Mayor Clarex sa mga proyekto ug miingon, dili na ko ihikaw ang akong tabang ug akong kaya nga ihatag nga proyekto sa maong barangay. Ilabi na kung kini makahatag og dakong kaayuhan sa mga magtutungha ug mga residente. Bilingkod tayo ni sa ato tungod kay walang barangay sa dakbayan nga gitunol sa lokal nga gamhanan nagdungan ang upat ka proyekto. Munang nato kay natong kalipay ug pasalamat sa kitaas-an nga gitagaan kay kahigayonan nga natubag nato ang inyong ginahanglan. Bisan to aduna pa'y mga kakulang mong ginahanglan kaninyong apat sa hinay-hinay sa atong panakiusa o pagpinapangan atong mapadayo ang pagpalambo, ang paghatag sa inyong mga ginahanglan. Mapasalamaton usab si School Principal Ruel Kainya sa Taglimaw Elementary School ug Marilu Lagak sa Taglimaw National High School sa maong covered courts nga magamit sa mga estudyante ug komunidad kung gikinahanglan. Gidugang pa ni Kainya nga magamit na puhon ang ilang covered court para sa mga sports activities sama sa volleyball, basketball, badminton ug uban pang kalihukan sa komunidad. Samtang gibutyag ni Mayor Clarex ang laraw nga magpahimutang og stage sa covered court sa Taglimaw Elementary School aron aduna nay tukmang pasilidad nga magamit sa ilang mga aktibidades. Usa ka states, yayo na po sa Engineer Mumukan, kung tanang states sa tanang mga mayong states sa dakbayan, usa na yun ka, design. Usa na yun ka design. Dili lahi-lahi ang design. Usa na yun ka design. Kasama ako kalimpi, ayaw kapintahi ko. Gilauman nga kini nga mga infrastruktura makatabang dili lamang sa mga kalihukan sa eskwelahan, apan lakip usab ang mga nagkalain-laing programa ug panagtapok ilabi na sa panahon sa mga emerhensiya o mga espesyal nga okasyon sa maong barangay. Kauban sa kamera June Caniete, kini si Maridel Salapang alang sa City Hall News Update.